Konnichiwa, minasang. Welcome sa akong channel, Eric's Nihongo Lessons. Hinapon tabay. Nining lisuna atong konjugiton ang usara ka verb ang taberu o mokaon sa usa ka gatos nga lain-laing verb conjugation na ato nang natuki sa atong mga miaging leksyon o gamit kaayo sa pang-adlaw-adlaw nga panultion sa hinapon. Tungod kay daghan kini, akong gibuak ang leksyon sa upat ka parte ug niining unang parte atong konjugiton ang taberu sa sinugdanan hangtod sa ikanumero 26 nga conjugation. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Gikan sa leksyon 35 hasta 110 atong nakatunan sobra sa kagatos nga lain-laing verb conjugations nga pwede nimo gamiton sa adlaw-adlaw nga sinultian sa hinapon. Ug kining lisuna murag mosuma total niining mga lisuna pinaagis pag-conjugate og usa ka verb lamang. Ang atong verb kay usa ka common nga root-dropping verb, taberu, nga pasabot mokaon. Ang mga lain-laing conjugations kay mogamit sa dictionary form taberu og sa te form tabete, conjunctive form tabe, ang plain negative non-past form tabenai ug ang plain past form tabeta. Nining puntoha, akong giasumir nga kamaon na kamo-conjugate og bisan unsang root-dropping verb. Kung dili pagani, palihog bansaya una paagis pag-review sa atong leksyon 26. Kining bidyuha kay una sa upat ka parte din atong i-conjugate ang taberu sa 26 nga paagi ug aduna tay sample sentence sa kada usa. Ang atong tukion kay ang sa di pa ug sa paghumagbuhat, permiso og pagdili, pamalihog, pagmandar, pagbasol og pagkumplito, mga nominalizations, butang, paagis pagbuhat, gusto og dili gusto mo buhat, sayon og lisod buhaton, musuway og buhat, bisag mo buhat og bisag dili mo buhat, dili kinahanglan mo buhat, paglistas mga buhatonon ug pag-ekspresar og eksperyensya. Niining higayuna kung pwede kong mohangyo kaninyo kung pwede mong makatabang kanako para mas masayon pa ang akong paghimo og mga libreng videos sama niini. Pwede mong modonar bisag pila pinaagi sa PayPal, Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's kay ERICS Y' Nihongo Lessons. Ang link anaa sa sod sa description box. Unang conjugation, sa di pa mobuhat. Ang formula kay ang dictionary form o ru form sa verb plus maini, ru maini. Ug pwede nimong rebihon sa leksyon 35. Sa di pa mokaon, taberu maini, taberu maini. Atong ehemplo, sa di pa kamukaon palihog og hugas sa imong kamot. Taberu maini, te o aratte kudasai. Taberu maini, te o aratte kudasai. Ang sunod kay paghumagbuhat ug kini kay way mga musingit nga aksyon tunga-tunga sa una ug ikaduhang aksyon. Atong formula kay te form sa verb plus kara, te kara, nga atong gituki sa leksyon 36. Paghumagkaon, tabete kara, tabete kara. Pangalitan, paghumagkaon akong hugasan ang mga pinggan. Tabete kara, sarao araimasu. Tabete kara, sarao araimasu. Ang nuance kay paghumagkaon, insigida, hugasan dayon nako ang pinggan. Ikatulo, laing conjugation sa pagsulti og paghumagbuhat. Ug diri aduna tay mga actions nga musingit tunga-tunga sa pirmiro ug ikaduhang action. Atong formula kay plain past form o ta form sa verb plus atode, ta atode, nga naa gihapon sa leksyon 36. Paghumagkaon, tabeta atode, tabeta atode. Pangalitan, paghumagkaon mutan-aw kog TV. Tabeta atode, terebi wo mimasu. Tabeta atode, terebi wo mimasu. Ang nuance diri kay paghumagkaon aduna una ko'y kuri-kurion unya dayon diha pa ko mutan-aw og TV. Ikaupat, permiso. Atong formula kay te form sa verb plus moi. Temoi.
pwede mo kaon. Tabete mo ii. Tabete mo ii. Ehemplo, pwede ba kumukaon dire? Koko de tabete mo ii desu ka? Koko de tabete mo ii desu ka? Ikalima, pagdili. Atong formula kay te form sa verb plus wa ikinay. Te wa ikinay. Di pwede mo kaon. Tabete wa ikinay. Tabete wa ikinay. Ehemplo, di ka pwede mo kaon dire. Koko de tabete wa ikemasen. Koko de tabete wa ikemasen. Ikaunom, hangyo pamalihog. Ang formula kay te form sa verb plus kudasai. Te kudasai. Og ato kining gitun-an sa leksyon 39. Kaon palihog. Tabete kudasai. Tabete kudasai. Sa di pa kamulakaw sa eskwelahan, palihog og pamahaw. Gakko ni iku mae ni asa gohan wo tabete kudasai. Gakko ni iku mae ni asa gohan wo tabete kudasai. Ikapito, palihog ayaw pagbuhat. Ang formula kay negative te form sa verb naide plus kudasai. Naide kudasai. Nga atong gitutukan sa leksyon 40. Palihog ayaw kaon. Tabe naide kudasai. Tabe naide kudasai. Palihog ayaw kaon sud sa classroom. Kyoshitsu no naka de tabe naide kudasai. Kyoshitsu no naka de tabe naide kudasai. Ikawalo, pagmandar. Buhata. Atong formula para sa mga ru dropping verbs kay ang paghimo sa ru ending ngadto sa ro. Ro. Ato kining gituki sa leksyon 41. Kaon diha. Tabero. Tabero. Kan anak tanan, dali. Hayaku zenbu tabero. Hayaku zenbu tabero. Ikasyam, pagmandar. Ayaw buhata. Ang formula kay dictionary form sa verb plus na. Runa. Leksyon 41 gihapon. Ayaw kaon. Taberu na. Taberu na. Ayaw kana akong pizza ha? Boku no pizza o taberu na. Boku no pizza o taberu na. Ika na po, pagbasol. Ang formula kay te form sa verb plus shimao. Te shimao. Leksyon 42. Wa tuyo a mukaon? Tabete shimao. Tabete shimao. Sorry kayo ha, akong gikaon imong pizza. Wa tuyo a. Gomen ne, kimi no pizza o tabete shimatta. Gomen ne, kimi no pizza o tabete shimatta. Ika-11, pagkumpleto. Hingpit buhaton. Ang formula kay te shimao gihapon og sa leksyon 42 gihapon. Hingpit nga mukaon. Tabete shimao. Tabete shimao. Kan atanan, dali. Hayaku zenbu tabete shimae. Hayaku zenbu tabete shimae. Ika-12, nominalization gamit ang mga nouns. Pasabot niini, kaibutang nato ang verb at tubangan sa noun, aron muhulagway sa noun. Ato kining gitun-an sa leksyon 43. Pangalitan, taberu jikan. Taberu jikan, oras sa pagkaon. Ehemplo, sa mga panahon nga sako kaay ko, wa ko'y panahon nga mukaon. Isogashi toki wa taberu jikan ga arimasen. Isogashi toki wa taberu jikan ga arimasen. Ika-13, nominalization gamit ang koto o no. Ang formula kay ibutang ang verb at tubangan sa koto o no. Adunay mga rules kung hain ani nila ang gamiton og ato kining gi-eksplikar sa leksyon 44. Ang akto sa pagkaon, taberu koto o taberu no. Atong ehemplo, gusto ko mokaon og fried chicken nga magkinamot. Tede, fried chicken o taberu koto ga suki desu. O, tede,
フライドチキンを食べるのが好きです。Ika-14, mga butang. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus mono. Leksyon 45. Mga butang nga kanon o pagkaon. Tabe mono. Tabe mono. Unsang klasis pagkaon ang imong gusto? Donna tabemono ga suki desu ka? Donna tabemono ga suki desu ka? Ika-15, paagi sa pagbuhat. Ang formula kay conjunctive form gihapon plus kata. Leksyon 46. Paagi sa pagkaon. Tabe kata. Tabe kata. Tudloi ko palihog unsaon pagkaon og sushi. Sushi no tabe kata o oshiete kudasai. Sushi no tabe kata o oshiete kudasai. Ika-16, gusto mo buhat. Ang formula kay conjunctive form plus tai. Leksyon 47. Gusto mo kaon. Tabetai. Tabetai. Gusto ko mo kaon og sashimi para panihapon. Bangohan ni sashimi o tabetai desu. O bangohan ni sashimi ga tabetai desu. Ika-17, dili gusto mo buhat. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus takunai. Leksyon 47 gihapon. Di gusto mo kaon. Tabetakunai. Tabetakunai. Di ko gusto mo kaon og paniudto kay wa ko gutuma. Onaka ga suite inai kara hirugohan o tabetakunai desu. O onaka ga suite inai kara hirugohan wa o ga tabetakunai desu. Ika-18, sayon buhaton. Formula kay conjunctive form sa verb plus yasui. Leksyon 48. Sayon kanon. Tabe yasui. Tabe yasui. Ang saging kay sayon kanon. Panitan ra unya diretso kaon. Banana wa tabe yasui desu. Banana wa tabe yasui desu. Ika-19, lisod buhaton. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus nikui. Leksyon 48 gihapon. Lisod kanon. Tabe nikui. Tabe nikui. Ang pinya kay lisod kanon. Panitan pa niya kuhaan pagmata. Kuti kaayo. Pineapple wa tabe nikui desu. Pineapple wa tabe nikui desu. Ika-20, musuway og buhat. Ang formula kay te form sa verb plus miru. Temiru. Leksyon 49. Musuway og kaon. Tabete miru. Tabete miru. Di ka ba musuway sa akong gihimong sushi? Watashi no tsukutta sushi o tabete mimasen ka? Watashi no tsukutta sushi o tabete mimasen ka? Ika-21, bisag mo buhat pa. Ang formula kay te form sa verb plus mo. Temo. Leksyon 50. Bisag mo kaon pa. Tabete mo. Tabete mo. Bisag mo kaon pa kog daghan, di gyud ko manambok. Taksan tabete mo, futoranai. Taksan tabete mo, futoranai. Ika-22, bisag di pa mo buhat. Ang formula kay negative te form sa verb nakute plus mo. Nakte mo. Leksyon 51. Bisag di pa mo kaon. Tabe nakte mo. Tabe nakte mo. Bisag di pa siya mo kaon og daghan, di siya maniwang. Kanojo wa taksan tabe nakte mo yasenai. Kanojo wa taksan tabe nakte mo yasenai. Ika-23, di kinahanglan mo buhat. Ang formula kay negative te form sa verb nakte plus mo i. Nakte mo i. Leksyon 52. Di kinahanglan mo kaon. Tabe nakte mo i. Tabe nakte mo i. Di ka kinahanglan mo kaon sa mga pagkaon nga di nimo gusto. Kirai na tabemono wa tabe nakte mo i desu.
Hirai na tabemono wa tabenakute mo ii desu. Ika-24, paglitan og mga actions nga di magsunod. Ang formula kay plain past o ta form sa verb plus ri, tari, ug buhaton kini sa kada verb nga naas listahan, unya ang listahan tapuson sa verb nga suru, tari suru. Leksyon 63 kini. Mukaon og uban pang mga actions. Tabe tari, nani tari suru. Ehemplo, ugma mukaon kog ramen og mutan-aw kog sine og uban pang mga actions nga di pasunod. Ashita wa ramen wo tabetari, eiga o mitari shimasu. Ashita wa ramen wo tabetari, eiga o mitari shimasu. Ika-25, eksperyensya. Ang formula kay plain past o ta form sa verb plus koto ga aru, ta koto ga aru. Leksyon 54. Adunay eksperyensya sa pagkaon. Tabeta koto ga aru, tabeta koto ga aru. Nakakaon na kog mga sushi wraps. Watashi wa makizushi o tabeta koto ga arimasu. Watashi wa makizushi o tabeta koto ga arimasu. Ika-26, ug mao kini katapusan ining video ha. Why eksperyensya? Ang formula kay plain past o ta form sa verb plus koto ga nai, ta koto ga nai. Leksyon 54 gihapon. Why eksperyensya sa pagkaon? Tabeta koto ga nai. Tabeta koto ga nai. Wa pa ko kakaon og nukos nga sashimi. Watashi wa ika sashimi wo tabeta koto ga arimasen. Watashi wa ika sashimi wo tabeta koto ga arimasen. Ug atong sumahon diri ang mga conjugations nga atong natuki niining leksyon na. Sa di pa ug sa paghumagbuhat. Permiso ug pagdili. Pagpamalihog. Pagmandar. Pagbasol ug pagkumplito. Mga nominalizations. Butang. Paagi sa pagbuhat. Gusto ug dili gusto mo buhat. Sayon ug lisod buhaton. Musuway og buhat. Bisag mo buhat ug bisag dili mo buhat. Dili kinahanglan mo buhat. Paglista og mga buhatonon ug pag-ekspresar og eksperyensya. Sa sunod nga video sa ikaduhang parte, atong tukion ang mosunod nga 24 ka conjugation hasta sa ika-50. Kini ang mubuhat usahay, paghatag og tambag o suhestyon, pag-ekspresar og abilidad, lain-laing conjugation nga mo ekspresar og duha ka aksyon nga nagdungan o samtang, panahon sa pagbuhat, mga pangalitan o conditionals, kinahanglan mo buhat, sigig buhat, nagkaanam og ka nanto ka, og ang ika-50 kay ang palabi og buhat. Kung gusto kang modonar, bisag pila, aron makahimo patag mas daghang video sama niini, i-click lang ang PayPal link sud sa description box. Ug sa gamayng donation nga $10, pwede kong mupadani mo og exercise sheet bahin niining leksyon na o kaha sa ubang leksyon, aron mo paligon sa imong pagtuon. Imili lang ko og akong ipadani mo ang exercise sheet ug ako mismo mo check sa imong mga answers ug mohatag ko og personal feedback. Salamat kay sa inyong pagsuporta. Yoroshiku onegaishimasu. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante ang pagpractice adlaw-adlaw og paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, nagwatch traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka break time nimo, balik-balik kinigtana og paminaw ang ako mga training videos nga giplano para lig-on ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni gambarimashou. Otsukare sama deshita.